Balitang Espesyal. Bao naglaroy-laroy sa highway sa Malabon. Si katropang Rayback sa istorya nini. Box turtle kakasagarang makitaan sa freshwater makatropa ang nasigpatan sa highway sa barangay Dampalit, Malabon City. Sa pag-examine, maayo ang kahimtang sa bao o posible nga nakawala lang kini nga kanhing alaga. Dali kining girescue o gibalik sa angay nga puy-anan layo sa mga tao. Sumapa sa DENR, mas kanunay na makita ang mga bao sa ubang areas tungod sa pagkadaot sa ilang freshwater habitat o epekto niini sa climate change pagkaluoy taon. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagid si Mrs. magabi. Turbo safe ni makatropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkahiusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita